sa tayo kuan ron, wala sa tayo challenge nga buhaton, wala sa tayo mga unsa pa na nga mga challenge atong kuan no atong i-vlog no. Magbinutan sa mi. Since wala man jud mi mabuhat sa balay, unya as a public servant. Ning volunteer na lang mi nga mag frontliner mi diri sa among barangay. Nya si George, ning volunteer pud siya. Ato siya pakwakan. Pakwakan nato kay ning volunteer siya. Yan nami karon diri sa barangay Argawanon kay nagbantay mi sa mga muagi. Musod gawa sa among barangay nya mao ni nami diri karon. Mga chuy. Chay. Ow! Nandito ka, Chay. Ay, Chay. may hapon na din yung machuy. Mga chuy, may. Ako rin itong nasa ako. Ay, igit! Very happy. Ay, kami din ako yung mga vloggers. Gusto sa mga vloggers sa San Romeo. Then, member sa Cebu Northside Vloggers. And we are the pharmacy. We are the frontliners vlogger. Frontliner vlogger. Sa tanang mo agi, please ipakita ang inyong HQP face mask and inyong COE. Tara mo ipakita sa inyo among kinahanglan ano sa mga agi no. Dara. Face mask, HQP og COE. Wala mo ana, di jud mo kaagi. Bita guys, wa bita mi namantay na maligya ra miglod. Daghang ginagload gilin. Oo, okay. Ko sponsor ni sa Smart. Thank you dai Smart kay gitukuran jud mi dire kanang tent. Social. Nya jig naro kay pangutana si mo jig. Di ba dito ra nato karon? Kumusta man ang life being a frontliner? I was Unsay mo mastorya sa mga tao, mga naara sila ang balay karon nga natanaw ani nga vlog. to all the people who are in their house, on their house, I just wanna thank you sa pagpuyos niyong balay. Kayo kamo manggawas tanan, di ta mo malista tanan. Kay Matagaan. di mo matagaan. Kay ang bus dito sa Muagi Pundok pang 30 ra ka pamilya. Okay. Dito ako nakakuha na mo ba nga dili gid lalim ang gibuhat sa mga frontliners na karon pa niya. Nakaron na experience na mo being kon himo sad mga frontliner. Dili gid lalim day kapoy jud kay init kayo nya karon ganiha giuwan mi. Ikaw George, kumusta man? Unsa may mga storya dito sa tuwang all I can say is wala mo quarantine pass. Please ay na lang mo gawas. Kay para ram for the sake of our goods. Sakto ba? Para di na ta ma-extend na sad. Approve. Ana, among gikuha sa mga tao nga natanawan nga vlog no sa mga kalapok. Please stay at home. Because among gibuhat sa namong best dire para sad kanang makuha na to, makontrol na to ang mga tao mga musod gawas sa amuang barangay. Nya sa kanang mga nagtan-aw diya ba nya kami frontliners man jud meron na nya need kay may alcohol wa na isod ang alcohol ni Jigo. Why po sa alcohol og hugaw ang kuko. Magana ngit-ngit. Bitaw, ako sa ato na mga sa Pika station ato sa main station ako sa ato nito. Ako sa ipakita sa inyo akong kinsa na duty dito mga volunteers na amo ang kauban sa SK. So, let's go. Ano yung main station na mo? Mo ni pinakakuan kay namin mi diri sa esquina sa Patag ang padung dito sa Agnaya or etc. Mo lang gyapon ang musod gawas kaya mo gyapon check upon kung nagdaba siya og kompleto bitala sa among gipangayo face mask, SQP og COE or valid IDs. Di sila kasud diri. Nya kuyog sila mo ang mga active nga kuan sosyala og ni volunteer ni kuan si Kimberly Uyua alias Kring Kring. Salamat sa mga ning sponsor. Yan na mo i-mention pero amo i-post sa Facebook kung kinsa to sila mga ni-donate. Salamat, kina-appreciate ninyo amo ang effort nya. Mubantay kalinaw diri sa to. Diri sa tong barangay. Gitawag gyud ang amon team, gitawag og kanang COVID-19 Task Force Agila. Hoy, dili Task Force Agila sa probinsyano ha, kay ang probinsyano nahuman na gid taon sa wakas tungod lang sa COVID. May tama ka. Oh, nya sige, ari lang sa mo ha kay mobalik ko sa among station. Alright. Oh, asa kayo ni Agi? Og mao ni ang ikatulong nga station. Kung gikan mo sa San Romeo mo'y una nga station nga makita diri sa Barangay Argawanon. So diri nga ba sa Esquina High School. Nya ko yun ako si Alrich og atong volunteer si kuan Nilorad Katimpuhan. Nya nagian mi kuan so manggani naabot ang among trapal nga gi-request trapal lang sa miron ha. Di mo ni among dito
Nya Drit, kumusta unsay imong mastorya as unsay life di ay sa kanang mga frontliners ba? Dili lalim eh. Lain-lain klaseng tao ko mga tubang niya. Okay. Kay baba. If infected ba sila or wala. So, importante lang ha. Paano ta? Stay safe ng tatanan. Kanang katong wala yung mga quarantine pass po yun, tas balay. Dili maghahing ulo, dapat disiplinan na ha. So ba to? Daya na gyapon mig serve para sa inyong tanan, para lang sa tatayuhan. God bless. Oh, di wala na exempted youth. Ikaw sa youth. Ako sa dahil? Unsay imong mastorya kanang kon life as kon frontliner? No? Life as a frontliner, no? Dili lalim ni gid ato ang pagserbisyo. Kay, sa pa, Ikaw pa gyud volunteer pa jud ka, di ba? serbisyo nang isip volunteer, no? Init imo mo sa magian, kuwan pa jud, makagi kag kuwan. Uli, no? Na pag yung mga tao nga mong di na mo kailang, imo masugatan. Gabi gyud ang ato ang mga paglikay. Nya kato na yung mga quarantine pass, makasulod man sila, no? Ato lang i-check, ato lang ipakita. Sinabtanay lang masabot lang. Tanay lang tanin nyo, no? Nya kato mga way quarantine pass, pagpuyo mo sa inyo ha, ay mo pag ginahay og ulo, kay aron dili mo makuanan og violation, di mo makabayad. So, pagpuyo mo, nga malinawot. Yes, sakto ginailang gipon storya, no? Sakto ginailang istorya, dapat stay at home lang ta. Kung wala mo yung quarantine pass, puyo lang mo sa inyo ha. Bisan kami normal ra mga tao ha, wala may posisyon gyud ani unta. Among gibuhat, sa among na-experience kapoy gyud siya. How much more ka tong naagid sa main sa checkpoint katong mga pulis. Unsa na lang pud ilaha kay na feel karon. That's why ang amoy kastorya ra sa mga tao nga nagtanaw ani, stay at home na lang gyud ta. Yes sir. Day 2. Spraying wet. Grabe. Haggard na kitag na. Ay, tanaw to sa haggard na namin. Oh, mika na kagdagwa eh. Oh, sas kajor kay mura ka ng uling na oil. Walang iya kayo. Mika na kaya, grabe kapuya na bitaw. Pero sige lang, gibuhat naman ni all-heartedly. Di ba, bay? Choy, choy mo ni choy. Taragawa nun bago. Bay, choy. Pero wala bukas tulti, di ba yung chuy? Che. Che. Diba, slan is Che. Hey. Musta ng Che? Kira yapon pero kapoy yung may kay. Tibok adlaw ko nagbarro ko tingkod. Para che, daggan yung kaon. Che. Grabe, Che. Puno makita sa pagkaon din, Che. Okay naman kakapoy kay busog mo sa gabot kay. Gitar na che. Di may ban na nimong kagwapo na, Che. Ibo na gwapo eh. Gwapo, gid. Ang bewang kagaboy. Ang sukol ka gwapo mo dre. Bungot rin ang bandan mo che. Gina na sa may mga gwapo di pagkausa okay ra. Uy, nang gawas ko may Ay, gwapo. nagawas eh. Ikaw ra. Ako rin pilim gawas. Sudo niya sudo. Hilas ah! Bita, usara yun ako usara akong masturya gid para sa mga tao nga naa silang balay karon. Kung magsige kag yaw-yaw nga kanang ngano maning virus nga ning katag maning maayo, din ayo sa kiglaan. Ha? Para di mo katag ang virus, stay at home. Stay at home. Kapay ka na magsige tag yaw-yaw bang ano maning virus sige maning nanagan maning maayo no ng kaso dire sa virus. Nga ikaw sige kaglaag, may pamagpuyo ka kay para di mo katag ang virus. Oh, stay at home sa inyong balay. Ayaw si gawas sa outside. Unsa? Stay at home sa inyong balay. Ayaw si gawas sa outside. Oh, good. Di ba? Chuy, good. Chicken. Sana all. Pasalamat tayo magbalik guys sa mga ning-donate din, ning-drop sila mga konting tulong or konting snacks, cash, nadawat na mo in 2 days. Grabe. Grabe, dagan. Karon ka nang makita na to ang kanang mga tao dito, ang kanang naay ka ng heart, mga heart sa kasing-kasing, nga kanang manghinatagon kayo ba. Dirigin mo gawa sa atong pagka-Pinoy. Tulong-tulong. Tulong-tulong, bayanihan. Na di tao ba nga makakita sa tong effort, ba daghang tao nga kanang maka-appreciate sa tong gibuhat ba. Kanang salamat kayo. So ang ato ang adlaw no kay padaw na gid siya mawala. Padaw na siya tiklo ang ato ang adlaw. Kaya ang atong oras karon hapit na mag-alas 6. So before we end the vlog no kay we would like to say
Thank you sa mga ning hatag ug mga hinabang diri sa mua. And God bless you all. And Ginoo ra gay mo balik sa inyo ang mga blessings na gihatag diri sa mua. Hindi i-multiply pa gid na times 100. Uy, amo ni pagkita rin ang daan karon no. Sa mga wala pang nakagawas no. Mo ni atong daan karon dili gini siya normal gid. Kaya ang daan diri sa Arguanon dili inani kamingaw sa wala pa ang COVID. Pero karon tanawa. Tagsa na jud kay ang mga agi diri. Ang mga chuy na lang. Chuy! Bitaw, yan na mo diri ang vlog kay medyo taas-taas na rin siya. As of now, magod kay dili pa may maka-challenge, makabuhat ang mga challenge kasi nami diri sa highway. Call of Duty. Yeah, because we are the frontliners Flash. vlogger. Dito na lang ko ito mga mong vlog, no? Chicken Packs. Amping mo tanan. Don't forget to like, comment, share. And subscribe. Yeah. Oplok TV and support Cebu Northside Vloggers. Shout out to Dave Andrino, ang bago na mong recruit sa Cebu Northside Vloggers, no? Shout out si Moa. Subscribe mo siya, no? Subscribe. Iko, ha? Padungga ko si mga gaw-gaw. Auntie ni Curly. Ah. Iko. Hey, shout out ko ro kagon. Sila mi. Sila may Cortona. Bitaw, diri na lang ko to. Diri na lang ko to, bitaw. Please subscribe our YouTube channel. Thank you so much. We love you all. God bless. Stay at home. Keep safe. Peace.